pulis! Siyempre, di pulis ko! Boy! Wala, pulis! Wala ng kwarta, sir. Pawidan ako nila, sir. Sure ba? Wala lang yung kuya Pel, sir. Wala ng kwarta, sir. Uy, pre! Sabong ta ba? Sabong. Oh, sige. Ay, ganda mo ha? Sige. Oh, isog kayo. Oy, basta na to na. Kahit sa daw. Kahit eh. Basta na to, iskalibo. Sige, pawid na to sila. Sige. Buhay ka, buhay. Buhay, naman. Eh. Siyempre, di pulis ko. Utang na rata asang kalipugin. Anagan man ito, pre. Buka to yun, gupuang man to. Sugalay. Kalibo. Awili. Dire. Kahit na ha. Dire. Oh, buyan ito, buyan. Dire. Buyan. Oh. Isa, pre. Dire. Wala, boss. Tarito, boss. Salamat. Pilahay man ta. Kalibo. Sige, sekalibo ay. Ay. O, kanino, boss? Awiran na mo sa imo, boss. Ay, di ko. Oy, basig madamay ko. Ano ba yung... Yawiran ra ba? Tari. Tari, kung kinsay isog sa mga manok. Adilay ko, basig madakpan tan. Wala man. Bukid balis, bukid ni dire. Awiran Awiro. mo sa mo. Awiran. Sige. Di na lang. Ikaw testigo. Oh. Pagkuimi karon. Ano to ning kaisog ang manok. Buhay. Tanawa, hindi mo daw ka. Oh, sige. Dagan. Pre, ni police. Ay, sir. Wag ko magkayapin na ni sir. Sir, wala ng kwarta, sir. Pawidan ako nila, sir. Sure ba? Wala lang yung kuya Pel, sir. Wala ng kwarta, sir. So, di ba ako ang kwarta? Wala mag kuya Pel, sir. Di ko ko ilabot anak. Kung tanar ako asa dapat ang kalimutan. Tara man dito, sir. O sige, salamat ha. Oh. Tanar ako kay nagdali, putwi. Oh. Kahit gabi. Anay. May pistare, pila man dahil. Sekalibo ay rin. Sabong. Sabong. Boss. Liyaw mo, boss. Kaliyog mo sa akin, boss. Di, boss. Kalibo. Boy. Wala, polis. Boss, ano yung kalipogin? Wala ko kami, boss. Bawal ko tao. Sige na, pagalitan na sa ako. Ano, uy? Pagalitan na rin yung asa na kita ng kalipogin. Pagalitan na? Oo. Ang kalipogin? Wala akong pulis na mo, boss. Kaya nagtaw na ano.